Jates. Baling budlaya aning Simon. Simon kay wala gi palo gapay balaon ang di of the niya karon. Mateng tauha pagkaway batasan. Nya ikaw, nibalik mo lagi ka. Kinahanglan kay kog kwarta, boss. Oh, maayo. Ikaw, gidauban man kaunta nako. Nakuy anding boss. Wato kadlot na ko. Maayo kay gamanan ka. So karon kay naman pud koy lingaw. Ngawon ko ninyo ane. Pangitaay ko ninyo og kanang mga kontestant. Kay magpadula na pud ko. Deh. Kanang bata boss, pwede na himong Constantine. Taka naman ka. Consistent na. Yate! Wala may niskwilahan! Di ka ba lumubasa? Constintant na! Basta kay constintant. Matay isip usa ka maayong kawoy ni sulod ani akong dughan. Mangyatagon sa pugko. Kabalo na biya mo ana. Bisan og walay laing makaybalo nga nang hatag ko sa mga public nga lugar. Ako di plaman ni ihatag aning bataa. Kini sports car na ko. Unsa gani brand ato imong sports car, boss? Riton to siya, nga brand. Riton gid to siya, Riton. Sports car Riton? Sports car Riton, boss? Sige, ako na ihatag na akong car Riton. Picture din ko ninyo. Usap po na yun. Picture eh. Dayon, itag ko ninyo ha. Itag ko kay kanang akong pangalan Rodel Duay Lungsod og kuan. #milyonaryong mini. #mamarang. Sige, mara, picture na. Okay na boss. Okay na. Sige, dapay rilo. Pa. Okay pa, picture pa, picture. Dapay rilo. Yan na, kita. Na. Yan na, ukar nyawi. Mana? Okay na, boss. Matay butan ang kini mo, boss. Wapo pa ka, utan, manggita bangon. Na to ni mo tanan, boss. Pwede mo kas advance, boss? Ha? Cash advance? Buwang ka rin ako rilo. Yawi. Sunod na ka na kuwatagan ha. So okay na to. So ako picture niya, okay na? Okay na boss. Sige. Dayon, itag ko ana. Ayaw kalimtig-tag. Di caption niya. Don't scroll without reacting heart. Share. Kanang mo trending ko ha. Ayaw haglaman ninyo. Ha? Nama dito mo trending ka. Trender ko lang yung sino. Gana ka ayaw magpakuntis li ko ani ron. Oy! Kamo dia, na mo mga kaila diha nga ganahan mo part-time job bisan og gabunglay mo hana. Na mo income or kamo basig interesado mo or willing mo nga maka-income karon dayon. Duol ra man ako. Kaya maka-income dayon mo aron ipasiminto dayon na inyo ang baul haana. Dayon ipa-tiles. Aron mo kamura mo oy kuan, pinaka-social og baul haning tibuok sikiyo. So karon ka init kinang panahon, giigang pa jud ko. Magpadula ko. Pabugnaway gihi. Kana to. Sige boss, ako na boss. Padaplin sa mo. Kaya ko una. Kaya nyo makita mo sa kong pangamalaw. Para makakita kong iba na. Baso no? Dara boss. Makakita sa kong unsay pinakabugnaw nga ihi. Di ka na ko boss. Dara, boss. Bugnaw kaya ni siya. May sabog ka. Nice gap. Kuya ujuday gihapon ka. Kay nahimong ice imong kuan pero pantutulan naman po nako na. Kanang ganahan ako kanang kuan tibok lawas nako. Matugnawan ko. Iigang kayo. So, next. Sunod na pod. Sunod. Ako boss. Ako na pod. Maila man karon og. Start na boss. Kana, sige, sugi na. 3, 2, 1, tira, bajihan! Bajihan! Paring tugnawa, masarang ihi. Jakit. Tugnaw tiro kay sir. Tugnaw kayo. Dalangin din mo man ang katugnaw pasaylo ako.
Wala na dagoy makahimo ato. Pero napay sunod. Napa? Sige, next. Ako sir, Ako sir. Ready na ako sir. Sige, ikaw na pod. Bisag kurismaron sir. Pakit-on ka na kog unsa kabugnaw ang akong ihe. Tan-awa. Sige, sulayan na tulad. Sa katugnaw ay mga hiron. Yatis! Himbalik man og init! Sumala kog pangihi boss. Muna gyud. Paniga nga! Ang ganahan sa punako ka na mubugnaw, dili ka na muinit! Baling lakawan eh! Utro pangino! Di na po di boss. Sige! Utro! Nakasalata na boss. Di po na eh. Ah! Dili dyan mahimo na eh! Balik pangihi kay na! Palitong ka akong dauban karon unjag! Sige naman boss. Ni balik na og igang yate! Makapungot! Balik! Utro pangihi! Babahalag magkasalata. Mana boss? Pinapagawan tayo ng tutoryo! Mana? Kisa may nangihinay! Sa ate! Di sa malagikan! Kanay! Ingguan dyan naman nagkali! Di ka na ako magkasalata. Paihiyong po kunin mo gutro. Di ka kong impirno! Guys dito! Nagramo na ako kumatarbante! Lang! Lucifer! Tanawa! Yung gawa si Satanas tungod sa kabugnas ko ihe. Ha? Si Satanas! Satanas nga! Yate! Sunod na premium ninyo! Run! Sorry Satanas kay gibuhat naman ko na ako tunggi. Sugo ni Buseng. Buseng! Girl, you are my angel, you my darling angel. Closer than my peeps, you are to me, baby. Instant. Dili man god contestant sa Contestant mangguna ina. Dili manggod contestant mangguna. pasagad pulaman mo. Sabi mi, pasagad pulaman mo. Contestant ko. Practice ako. Sige na ba? Practice na lang kung sa inon. Kami ato baka. Saan? Kecinta lama. Play. Oo, ang tao ng bata ninyo, oh. Parang di kabalo, ya. Play. Play. Ngayon, di. Parang yung bata, gi. Doon, ibang gustintan. Hawa na kayo. Yeah. Play. Unya naga. Turun-turun ka ako. Hari na bitaw, hari oh. Play. Gobo tanan. Ayan, ganaw lang. So isa pang gorilya ang natunghayan natin dito sa Sikihor. Oy, balik din na tawan. Ano nangyari? Falling in love with you. Magabulay ta. Magabulay pa mo kinamay. Unsao naman ni Ron? Yaw. Satanas, sorry kay Satanas. Dito mo. Ay, tiwas na jaglagan. What's up mga malang guys? So, shout out to Claire Ocano. Pamili. So karon guys, mag-shoutout na punta sa YouTube channel na mo na sugdan ha. Egyptian Silaya. Ezekiel Gia John Presas de la Silna Song Lover Vincent Kyle Acopiado James Vlog
Shout out Marias Vlog, Ellen May Bual, CLP Jan TV, Nidilen Sumatra. Angela Sexy, ay! Melanie, Andres 6. Haha. haha, Melanie E, Edison Papalid, Chapla English, Si Shoko Hoy, Noel Temtem, then Mary Jane Kamujoy, Ninyo Ansong, Anale Pirma, Mahayag Vines, JTV. Sumura guys. So kiss namin ako isa out Jerilyn Daniel, Vilma Daniel, ug si Rosalie Daniel Clarito, shout out ninyo dia. Shout Always watching Dubai. Shoutout ko sa mga taga-Talayong, always watching. Shoutout ni Shoutout ni Greg Morris Baguio, Ivan J Baguio, og ni Juan Vincent Kyle Acapiado. Vincent Villaros. Shoutout Beng Fernandez. Shoutout ko ni Mama Norinjoy. Shoutout ni Claire from Kuwait. Sayap ni Alje nga si Shoutout ni Lolo 35. Shoutout ni pinalanggang uyab si Hajilen Magsayo. So, more tanan o ay kalimut sa pag-like, comment, and subscribe. Kung click sa notification bell para ma-update mo sa mga upcoming videos na mo. Follow sa mga official account, TikTok o Facebook. So, comment ra mo diha kay shoutout mo tanan. Yes! So, more tanan, hashtag mamarang. Secure TV, your greatest weapon against traitors! Peace! Out! Barangay ito.